Mayong buntag ninyong tanan, Padre Ricto. Salamat, Padre, sa pagbasa. Ang taod-taod na sad si Padre nga kauban nato. Salamat karon nining Corpus Christi nga Domingo. Corpus Christi nga Domingo. Tumiaging Domingo, Domingo sa Santissima Trinidad. Human sa Domingo sa Santissima Trinidad, atong saulugon sa simbahan, ang Domingo sa Corpus Christi. Niya, ang Biyernes na yun, human ang Corpus Christi, ang pista sa Sagrado Corazon, Sacred Heart. Niya, man tong sige na lang. Naman good ang mga nagdebosyon sa Sagrado Corazon. Pista na raban nila inig Biyernes. Tingali sila karon pa silang hapon. Pero ang uban nagsige na tingag pangita og baboy para pista. Sige. Atong hinumduman. Pero una ang Biyernes, una ang baboy. Ari sa kita, duha ka butang lang sa Corpus Christi, ha? Corpus Christi nga Eucharistia nga ato sang kalawaton atong makaon, ug ang Corpus Christi lawas ni Kristo nga mao ang simbahan, ang matag usa tipik ug kabahin niya. Usa kita kalawas ni Kristo ang simbahan niya. Akong balikon, ang Corpus Christi nga Eucharistia nga atong kalawaton, atong saulugon, atong gitiguman matag Domingo or matag saulog sa Santos nga misa, aron atong kalawaton. Unya ang pag-atiman aron maatiman ta ang atong pagka-Corpus Christi, ang atong pagka-lawas ni Kristo, atong pagka-simbahan. Ha? Isgo tagkaon, pastilan. Nakapamahaw ka, Padre? Namahaw ka, ha? Tinood ka? Kay pagawas na ko sa kwarto, si Padre niya sa lamisa, wa pa magod mukaon, pero mikaon ka. Hinay man ng tubag, kuwang pati kali. Kanang kaon ba? Ang kaon. Ambot og kamo, pero parang ako, kana bitong akong tanaw, tanan nga akong ganahan nga kanon karon, paborito. Akong masubay, kato na siyang lutuon or naa sa lamisa, labi na panahon og Domingo, luto ni Mama. Magbantay mo, ang pansit, ang linatan nga bukog, sinugba, pasta na miya, asa karon katong mga naa sa lamisa, matag Domingo, nga espesyal kay naa ang kadaghanan nasakop sa pamilya, o niya naay extra effort pakapin nga espesyal ang kanang naa sa lamisa. Kato nga mga kauna makakita gani ko karon, pastang ninduta kanon. Ngano man, dili lang tungod sa gikaon, kundili sa katugong gisulti sa first reading. May pahinumdum ba ang katong first reading? Stiman katong mga katiguangan, gitagaan og makaon, giatiman sila. Dili lang unta kini ang makaon ra ba karon ngatong kanon kasagaran na sa lamisa, picturan singana, picturan ra ba pasta ni dota, picturan na tinabalsuay kana bitaw buwad nga pagkanindot pagkabuwara, pastan hasta buwad lawlaw. Nagatidaw kay na kag buwad lawlaw kay kita ka mutuo kag sadi naamoy koy kay istorya diri ba nangumpisal ra ba to nya nagkigila-ila ko asa man naa siya na ninda og buwad sa sak
Na kung gingnan namaligya kag buwad lawlaw ingon din siya kining pangitaon man na kung makakita gani ka sultihi ko ha kakita kang padre sakit dito imong umpra ina nga padir palitan ni dada kay nakakita bitaw na siya niya naay panahon nga manghatod nga ri wala ba pabayad karon akong pahibaw nahutda na og buwad lawlaw tingali na ka nga na pahatod na pod wa may sa sunod picture ha na ipos buwad lawlaw aron mailang pasalindo humuta nga nakatun kong kaon tungod kay naaman sa lamisa pero dili lang tungod kay naagibutang sa lamisa ganahan beyond sa kaon nga imong gikaon mabati ta nya mo ning grasya tong pangayoon sa Ginoo mabati nato ako mabati nako ang katong pag-atiman sa ginikanan pahinomduman ta kanang makaon nga naa si mong lamisa dili ingon na kasayon mahapunta na sa lamisa naa din ha ang daghan nga pagbudlay og pagkugi labi na pagbudlay o pagkugi sa ginikanan nga miatiman sa iyang mga anak. So, atong pahinumdom, dili lang nato silpihan o picturan si bakaon ato sang untang mapicture ang kaanindot sa kakita ka sa mini paborito nga makaon makakita ka unsa ka kapinangga o pag-atiman sa imong ginikanan. Nga mausad ni, ato untang pangayoon nga grasya sa Ginoo ha. Nga sa atong pagkalawat, atong pangayoon ka ng grasya nga makabati tawan sa gen sa kaanindot sa pag-atiman sa Ginoo. Ikaw nga iyang giatiman kay iya mang pinangga ato nang mabati sa makausapa ha. Eucharistia. Labi na karong panahon na, maayo ta karong panahon na tungod kay dili na sama sa panahon ni Jesus nga naglali sila usaon man ni pagkahimo karon ato sang ilhon ang tanan nga makaguba sa kaanindot sa atong pagkalawat atong malabngan ha atong mapadaprin atong malabngan dihay panahon wanong ko kaabot pero matod pa nila katong panahon ba nga na masagihapon ri bagting di ba ini konsagrasyon bagting man nya kana pagani bagting na sa una ang pagbagting katubang panahon nakaabot mga batanon wa natin gali ay nakaabot si manang katong nagtalikod ang pare katubang wa mo kaabot no mga batanon pa man iti pertiguang wa mo kabot katubang magtalikod wali inon ra ba ka gaduka nya wa magduka tungod sa wali pero ang wali kini ebanghelyo gamay nga bahin sa usa ka kinatibukan nga kalihukan liturhiya nya atong ilhon nag-andam kini nato padung ngadto sa hitabo nga siya diya sa bayhon sa panong sa bino atong gikalawat nga atong gila lawas ni Kristo ha aron pinagi sa atong pagkalawat atong maatiman sab ang atong pagka lawas ni Kristo ang atong pagkasimbahan atong maatiman ha sige kagahapon ba last na lang kagahapon ba naigi kasal sa gikasal usa sa akong matandugan kana bitong kasal kana bitong paso-paso kana bang paso si bana paso na sad si pangasahunon nya mo balik tapos bana taw basta din ta kadang amin ug gakos-gakos sa ginikanan amin ka sa ginikanan
nagakson ka sa ginikanan, basta ninduta ang pamati. Kay kasagaran ko na nila manghilak, kay nindot ba kanang emotion nga ikaw anak akong gitagaan sa akong blessing, sa akong panalangin, sa akong pag-ampo aron ikaw magmalipayon sa imong barugan nga kahimtang sa inyong panagtihayo. Kagahapon ang gipangutanan si ginikanan ni babae, ako siyang giingnan. Kana bang luha nga pinugnan? Kana bang luha nga pinugnan, inday? Sakit na sa dughan, pastilan. Kan luha nga pinugnan, sakit sa dughan. Nga akong gipangutana si magtiayon, si banaw, si asawa, ginikanan, pilaman sila kabuok, ingon si amahan, ug ingon si inahan, siya ra usa. Kayon ko, ha? Maudi ay. Pero ang kanindot ni amahan ug ni inahan ba, ilang gilabngan ang sakit sa dughan nga gibati, ilan ang gilabngan, miingon sila, sige, bisan sakit sa dughan, ilang gitagaan sa ilang panalangin, si Inday, aron siya magmalipayon. Nakaingon ko ba, kana nga gahom, akong pangayoon, yun na ba kaligon sa dughan sa pagbati? Sama sa ginikanan nga gahom, bisan usahay ang kaugalingon dili paminaon kay patuyangan sa unsay ikaayo niya nga iyang anak. Kana atong tang ilhon nga naa nato ug atong bansayon ug atong mapuyan sa atong pagkalawas ni Kristo ug sa atong pagkasimbahan. Ha? Kanang ilhon ug atong dawaton, may gahom kita nga mopahigayon sa unsay ikaayo sa atong isig katao. Bisan paman atong labngan ang atong sakit sa dughan. Ha? Sige. Yung santos nga misa, mitando naman nga rin siya. Ano bang dahasa? Sige na lang. Sige. Mo nang lisod man. Tinudanay, lisod man. Imo ng anak. Katugod siya. 20 pa ang edad kapin. Bago pa tingaling na human. Nga gidagit sa laing tao, makalagot. Tayo na bitaw. Pero si ginikanan niyo na siya kaisog. Sige na lang. Gamay pa, kuyog, gipadako, giatiman. Karon ay noon nga, niya diyan sa simbahan, gisugat pa. Basta na. Bihaan ta na, alas 8:30 na. Dapiton ko ka mo. Atong bitbiton ka ng mga diya sa atong pagampo. Niya atong himamaton ug kalawaton. Siya na miatiman tungod kay kita iyang mga pinanggang anak. Lawas ni Kristo nga atong kalawaton. Mulig-on sa atong pagka-lawas ni Kristo. Mulig-on sa atong pagkasimbahan. Amen. Karon